Gikatakdang i-cremate ang patayng lawas sa komedyanteng si Arvin Tado Jimenez ugma. Usa si Tado sa 14 ka mga pasaherong nakalas human o Usa sitado sa 14 ka mga pasaherong nakabsan og kinabuhi human sa nahitabong aksidente sa bus sa Bontoc, Mountain Province niadtong Biyernes. Magsuwat unta si Tado sa iyang biyahe sa maong lugar alang sa iyang libro nga giuluhan og 40 Mountains. Nidumog ang mga fans sa haya sa komedyante nga gikatakdang matapos karong adlaw sa Packet Santiago Funeral Home sa syudad sa Marikina. Ang mga higala ni Tado gihinumdum siya dili lang isip usa ka komedyante apan usa usab ka tinuod nga artist ug aktivista.